Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausag kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Buntag Welcome sa atong pagsaulog sa Santos nga Misa. Atong sulog karon ang piyesta ni St. John Bosco, ang patron sa mga kabataan. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron kita maandam alang sa pagsaulog ning Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon. Kay nakalapas akong dako uyam sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako ang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron anyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, gihimo mo nga amahan o magtutudlo sa mga batan-on si San Juan imong pari. Itugot nga dinasig sa kalayo sa gugma nga sama sa iya. Magkugi kami pagpangita sa kaluwasan sa mga tao o pag-alagad kanimo lamang. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan si kaduhang basahon ni Samuel. Unya gipadala sa Ginoo si Nathan ngadto kang David. Miadto siya kaniya ug ingnan niya si David. May duha ka tawo nga miadto sa usa ka syudad. Dato ang usa ug ang usa kabus. Daghan kaayo mga hayupan ang dato. Apan ang kabus wala gayon lain gawa sa usa ka baying karnero nga iyang napalit. Og yamuman niya kini. Mitubo kini uban kaniya og sa iyang anak. Og nakananan kini sa iyang mumho, og nagimnanan sa iyang imnanan. Iya kining kugus-kuguson sama sa iyang anak. Usa ka adlaw ni ana, may mibisita nga miabot sa balay sa dato, og wala say gusto nga makuha gikan sa iyang kahayupan aron iyang ihawon alang sa bisita. Og mo'y iyang giihaw ang bayeng karnero sa kabos aron ikadalit niya sa iyang bisita. Unya nasuko pag-ayo si David o giingnan niya si Nathan. Ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga ang tao nga nagbuhat niini anging patyon. Kinahanglang ulian niya ang tag-iya og 4 ka buok karnero kay wala siya'y kaluoy. Giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tao.
ug ania ang pulong sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel, ug giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul. Busa dili mo biya ang espada sa imong balay, kay imo man akong gitamay, ug giilog mo ang asawa ni Uriah. Kini ang giingon sa Ginoo: patunghaon ko batok kanimo ang daotan gikan sa imong banay, ug sa atubangan mo kuhaon ko ang imong mga asawa, ug ihatag ko sila sa imong silingan. Ug siya modulog sa imong mga asawa bisag adlaw dako. Imo kining gibuhat sa tago, apan buhaton ko kini atubangan sa tibuok Israel ug sa adlaw dako. Miingon si David kang Natan: nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Natan si David: gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala, ug dili kaniya patyon. Apan kay pinaagi niining buhata, imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Unya mipauli si Natan sa ila. Gihatagan sa Ginoo o grabing sakit ang anak ni David sa asawa ni Uriah. Busa si David nagpakiluoy sa Dios tungod sa bata, ug nagpuasa si David ug mihigda siya sa yuta tibuok gabi. Ang mga kadagkuan miadto kaniya, apan midumili siya, ug wala siya mukaon uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Linisang akong kasing-kasing, O Diyos. Linisang akong kasing-kasing, O Diyos. Usa ka malinis na kasing-kasing, gamaa dinhi ka nako, O Diyos. Ug usa ka makanunayong Espiritu, bag-uha sulod ka nako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang Espiritu. Linisang akong kasing-kasing, O Diyos, ibalik ka nako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi ka nako ang mauyunong Espiritu. Tudluan ko ang malapason sa imong dalan, ug ang mga makasasala mamali kanimo. linisang akong kasing-kasing, O Diyos. Luwas sa ako sa dugo nga makasasala, O Diyos, akong manluluwas nga Diyos. Unya magsaysay ang akong dila sa imong katarong, O Ginoo, abliha ang akong mga ngabil, ug ang akong baba magsangyaw sa imong kadaykanan. Linisang akong kasing-kasing,
Ginoo maanaa kaniyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi ni atong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Manabuk kita sa lanaw. Busa gibiyaan niya ang panon sa katawan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan. Nga gisakayan ni Jesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto. Unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan dito dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo. Wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod? Gibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mabalod iyang giingnan, hunong ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya mingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Apan nalisang sila ug nang pangutan-anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si propeta Nathan diya sa atong unang pagbasa migamit og pasumbingay o istorya aron pag pahinumdom kang Hari David sa iyang nabuhat nga kalapasan, dakong sala. Wala niya direktang ingon nga na kay nahimong dakong sala. Gamit siyang istorya sa usa ka tao mag-uumang aduna sa usa ka karnero. Sa lang yun. Kunya naidato nga daghang mga karnero. Iyang gikuha ang karnero aron iyang ihawon para sa iyang kaugalingon. Nya si Arden Sugso, kinsa bilang tawana kinahanglan silutan na siya. Iya ulian niya katong karnero nga gikuha niya. Miskay iya tong only nga kanto sulo nga karnero gikuha pag yun atong daghan man siya. Ikaw tong tao nga gisakmit nimo to imong giilog tong asawa ni Urias. Dito na hinuklog si David mo siya mo gyud atong atong gihimo giilog niya atong asawa sa iyang sundalo. Wala na giilog iya pang gipapatay ang sundalo si Urias. Dubli ang iyang sala. Adultery and murder. Giangkon ni David, so nakahinuklog siya, dako gyud ang iyang sala. Nagbasol siya, nagpuasa siya, nagsakripisyo siya. Diyang gidawat ang iyang sala. Pero bisan pa sa iyang paghinulsol, diya gyapong naeguman ang silot. Gipasaylot siya sa Ginoo, pero ang silot na ang yun na. Wa mawala ang silot. So man ang silot, ang katong iyang anak dito kang Betsheba namatay. Niya katong daghan ba din ang asawa ni si David. Ikuha ang iyang mga asawa, ang mga kabit ipa. Silot niya. So sani ka likson alang ka natong tanan, no?
bisan kung gipasaylo na tas sa atong mga sala, ato gyapong bayran ang silot sa sala nga atong nahimo. We have to suffer the consequence of sin. Naginulsol naman ko. Nganong nga pong akong nahaaguman. Ay, that's ang imo sa mal, bisag imo nang gitambala na gyapon na, ngut-ngut gyapon na. That's sin. The consequence of sin is death. Bisan kon nangayon natagpasaylo sa Ginoo, ato gyapong may aguman ang silot sa maong sala. Kay justice man na siya. Pwede din nga nang nakasala ka, okay na. Ang tao nga nakapatay, bisag gipasaylon siya sa katong pamilya sa gipatay, mapriso gyapon na siya. Nana ang justisya sa Ginoo. We have to suffer the consequence part na sa ato para cleansing sa ato na. Kaya kung ingutag sorry niya, wala. Okay na. Wala. Di na mo tagam. So mo na ang istorya ni Davido. Bisan kung kipasaylo siya, iyagya po. O sa mga silot, gitangtang gikuha ang trono gikan sa ayang mga kaliwat. Last nga mga kaliwat nga nagtungtong sa trono sa Israel, si Solomon. O after that, wala na. Lain ang kaliwat ang ni paghari sa Israel. Gikuha ang gahom nga gihatag kaniya, mo na ang silot. Apan kipasaylo siya sa Ginoo. Napagigi tungkol sa iyang wala siyang silutan sa kamatayon. Kanya nagpromise pa ang Ginoo. Nasa sa promise kang David. Gikan sa iyang kaliwatan, mutumaw ang manluluwas. Mo nang redemption niya. Sa atong ebanghelyo karon, adunay mensahe alang kanatong tanan. Bisan kon nagpuyo tag matarong nga kinabuhi, simba ta kada adlaw, kalawat ta kada adlaw, sahay gani kalasiwana ta mo umpisal. Pero anong daghan mangyapon tag mga problema. May agom gyapon ta sa mga unos, mga balod sa kapalaran. Serbisyo mo kong tarong. Ano nga ni mangyapon? Kabahin na sa atong Kristohanong kinabuhi. No? Dili sayo ng pagsunod kang Kristo. Nag-alagan ko ganin, manong naitabo mo sa akong pamilya. Na may sakit akong mama, akong papa. Namatay mo itong ako. Kabahin na. No? Dili ta exempted sa mga problema sa kalibutan. Bisaya kung nagsunod kang Kristo, abot gihapon na siya. Usahay makalimutan. Mo question ta Lord. Nga naman eh. Suman. Tinuod ba nga nagmaguban ka kanamo? Basig natulog ka. Mo na ang ating ebanghelyo karon nakauban niya uyong nila si Jesus sa bangkaw na gihapak sila sa sughangin o dagkong balod. Yung si Jesus natulog lang ito sa pagpakabana. Mo na nataranta mo. Ginoo. Wa ka ba mabalaka? Hapit na matamalunod. Ibang nga si Jesus, gihunong niya ang hangin ug ang mga balon. Nga na, sa atong kinabuhi, di ta makupiyasa, ay, kung mag-umay, makuha mo ko'y sala o sala, puyo mo kong matarong, exempted na ko sa mga problema sa kinabuhi. No. Ang importante nga na ako yung nato ang Ginoo, di ta pasagda niya. Musangpit lang ta niya. Usalig ta niya. Nga, iyatang dalhon dito sa lapihan. Muagi kita, anak. Ang ato nga, di ta magduda na siya kanunay mag-uban ka na. God is with us. Di ta niya pasagdan. Manindo kita alang sa pangamuyo sa katilingban.
bisan ang hangin ug ang dagat mipatuo sa anak sa Dios. Busa masaligon kitang magampo karon aron mulurang ang kagubot sa atong kalibutan. Moingon kita, Ginoo pamatia kami. Nga ang Ginoo magtutol sa simbahan, ilabi na niining nagalintabong katubigan nga naghulga sa paglunod niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gubot nga mga nasod sa walay puas magbudlay aron makabot ang kalinaw ug hustisya sa ilang nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga pinaagi sa pangaman ni Maria ang bituon sa dagat, ang mga marinero, mga mananagat, ug sila nga nagsalig sa kadagatan alang sa ilang panginabuhian, malikay sa tanang kakuyaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga inutil ug sila kansang balatian na laygay, makakaplag og kalinaw sa kaugalingon diha sa makaalin nga gahom ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imuntang isipon nga takos ang mapustlanon alang kanamo nga ladang Teofilo Kamomot, Obispo, og Joel Shivali, pare, mabayan na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa tunhayng kalinaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nung amahan ang mga pagsulay ug mga kasamok sa kinabuhi. Ikusukuso sa bagyo, magputli kanamo ug magdala tunhay kalinaw sa among mga kalag. Kini ang gipangayo pinali ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimayi sa iyang malan, alang usab sa itong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos, magmatuod sa himaya sa Diyos nun nga gahom, sa ingon, maghatag kita kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos katunay og makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsagi ang simbahan ya sa piyesta ni San Juan Bosco. Sa ingon nga imo kami gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudloan pinagi sa iyang pagwali ug gipanalitan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimot gayud kami. Ug sa uban sa mga panahon sa mga anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pagdimo. Santos na Ginoong Diyos sa kagabuhan. Puno ang langit ng iyong at sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang iyong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kinialang kana. Malawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon gituha siya. Ug pan, pasalamat kanimo mitikas ug nihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug niini. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kami. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni kuha sa sakalis. Ipasalamat kanimo pag-usab nihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug ningon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalik ngani. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo naghalad kami kanimo Amahan. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagat kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong kaluwi kaming tanan.
Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan maulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahong amahan, dahil sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug may layuos tanang kasamo samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahungang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong si Kristo nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalid sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan. Manaasa kaniya. Makita ta ang panginig sunay. Pero sa Diyos ka nagawatan sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Pero sa Diyos ka nagawatan sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Pero sa Diyos na nagawatan sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kahihingan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, pani pamulong lamang ug mamaayo ako.
of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Bag-ampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga sakramento nga langit nun sa paghanom namo sa imong mga santos. Sa imong santos, mga santos si San Juan, nagahangyo kanimo nga ang among gihuptan dinhi sa yuta, among maangkon sa dayon diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Kapos na ang misa, dad ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.